kana bitaw musimba bitaw ta, naagyo tay conviction nga gusto ta musimba tungod kay atong nasinato sa atong kaugalingon nga maadto ta makikita sa Ginoo. Gusto nato nga maistorya nato ang Ginoo, gusto ta maminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay ato siyang giila nga mao ang atong pangulo sa iglesia. So giingon diri sa Ephesians 1 verse 22, gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa iglesia gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan, o siya ang gihimong pangulo sa Dios sa tanan iglesia. Unsa man ning iglesia? Kita, dili ang building kun dili kita, gihimo siyang pangulo nato aron kita mosunod kaniya.